Sa lungsod sa Alcoy, dayag kaayo ang paghangop sa katawhan sa pagbisita ni Governor Pambari 4. Nakigbanding ang gobernador, pinaagi sa pagsayaw sa Siloy Festival. Isip inahan sa probinsya sa Sugbo, si Governor Pambari 4 nakighimamat sa mga opisyalis sa lungsod sa Alcoy. Sa ilang diskusyon, gipahibaw sa gobernador ang mga opisyalis nga aduna nay approve budget ang Provincial School Board alang sa mga priority projects may labot sa edukasyon. So, kung ako nag-aaral karon, mag-iimpong sa high school dali, pag university ko, ang sale ko, elementary lang, ano yung pinagalisod na pinagalisod ng edukasyon. Pwede lagi mag-request ang headset, PE, or... Gidasig ni Governor Pambari 4 ang mga opisyalis sa lungsod nga mohimo og aksyon aron masulbad ang mga problema ug mahatag ang panginahanglan sa mga magtutudlo ug mga estudyante. Sa bag-ong administrasyon, gipadayag sa gobernador ang iyang gugma sa pakig-alayon aron mapalambo ang mga serbisyo nga gikinahanglan sa mga Sugboanon. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Austero, Sugbo News.